Kung naay Tres Marias nga lubi didto sa barangay Tinagaan, Salay, Misamis Oriental, dinhi usab sa Dalirig, Manolo Portage, Bukidnon, aduna usay gitawag nila nga Tres Marias nga palm tree. Ang pangutana, basin og Tres Marias pudni silang tanan. Okay, so may adlaw. So karong adlaw niaday ko karon dinhi sa Dalirig, Manolo Portage, Bukidnon. Tungod kay na ako ipakita sa inyo kining gitawag nila nga palm tree. Ngani makita nato karon nga kini is kahibulungan kaayo kay kung atong lantawon ang mga parts sa matag punuan niini is nag-inusara ra. Pero kani ang akong ipakita sa inyo karon tulo ka buok sanga. Og mao kini ang gikatingalahan sa akong mga amigo nga sila ni Master Rintoms TV og sila ni Boss Clyde Vlog kay bisan unsaon nila og nanaw wa gyud sila nakakita og lain nga tulo ka buok sanga. Gipangutana pud namo ang isa sa worker aning gitawag nila nga palm tree kung unsa gyud kaluag kining maong eryaha nga matod pa niya, sir, dili kini basta-basta ang kaluagon niini tungod kay ni kabat kini og siyam tunapulo ka hektarya og kana lang ang punuan nga nahimong tulo ka buok sanga. Og wala kami makontento, gisuroy pagyud namo ang uban nga parts nga area niini kay basin og makakita kami og duha ka buok sanga. So karon guys is katong didto ganina is tulo magidto. So karon gipangita namo nga bisag duha na lang kabuok nga mag saliping aning maong gitawag nila nga palm tree. Pero karon wa gyud kasagaran nga atong makita karon dinhi ngani sila ni Master Clyde og si Master Rintoms tara. Nagpangita sa duha ka buok kay bisag duha na lang gid unta kay kato imposible kay natulo. Pero tan-awa halos tanan imong makita nag-inusara ra gyud. Katong inyong makita dito kanina nga kung makita sa inyo tulo ka buok isa ka punuan. So makayuntag imposible kaayo pero nakita man gyud nato nga tinuod nga tulo ka buok sanga. Mo nang mayon kag nga imposible nga kung naay lubi nga tulo nga mura sa tinidor kani po dahil gitawag nila nga palm tree naa po dahil tulo gyapong kabuk nga nagsanga kay so gilibot-libot ginamo ning gitawag nila nga luag kay nga palm tree dinhi sa Dalirig, Manolo Portage, Bukidnon. Wala gyud mi nakita nga duha ka buok sanga, kung dili ang among nakita tulo ka buok sanga. Okay, kung niabot ka man galing dani nga video, base na kay imensahe og palihog lang po dayon ko og share para makita pod sa uban. God bless.